So, tag 25 pesos ra ang ilang pares og mami. Lami kay ilang timpla. Yun ani gyud ang akong sudan pag panihapon kaysa magpakuan ka. Anang magluto bitag og noodles, may ayo na makayuti ay. Mga idol, nata karon sa atong pwesto, no? Nata diri sa atong pinangabuhian. Natay mga bracelet, mga crafts, mga wallet, mga bracelet, dalang klaseng bracelet nata. So, natay mga aretes, bracelet yapon o mga sing-sing. Ito din diri mga idol. So, kung ganahan mo palit og balot, dapat dagang balot na raw. Balot ni baby, tag 30 ang buok. Lami kay ilang balot diri kay halang, asdob kay ilang suka. Ganahan juga kung ganahan ka mo inom og soft drink, tapos sila soft drinks. Kung ganahan ka man sigarilyo, tapos sigarilyo diri. So nangita na siya kuan, sinsilyo kay nahalina na siya, nakabuy na mano na. So ako wala pa buy na mano ron kay medyo tagilid ang panahon kay nagulan-ulan. Okay. So, mingaw ang dalan, pero dagan sakyanan. Unang mga tao nga naglakaw-lakaw kay importante ang mga tao nga naglakaw-lakaw kay makahapit na dire, mamalit man na dire sa among tinda. So magpaabot ni kung nay mong hapit, kung walay mo hapit impas. Saya pusto siyang mama, nanay customer niya dito. Dito sa mga mingaw. Wala pa nga ulog palo, namalit og mga porlolo. So dagan yung sakyanan mga idol. Dagan yung sakyanan pero wala kay mga tao nga naglakaw-lakaw kay ikan magulan. Kung magulan magud diri mga idol, grabe ka mingaw. Pero kung dili magulan, dagan yung mga tao nga maglakaw-lakaw, manuroy-suroy, sa padulong diri sa. So ganahan kay tana mga idol kung dagang tao kay mahalinan mo kita. Pero kung walay tao, wa kita na. So nakita mi sa akong idol mga idol. Kani idol ako ni diri lapit sa Caltex. So, perminti gina ninyo makita, matagabi diri mo gusto matulog. Wa mo gani siya balay, taga Kiwan ni siya, Samar. Sa dito lapit sa Manikani. Pero nabot diri kay naman siya puy pamilya nga iyan, pero wala siya hingpuyo sa iyang parente, sa iyang nagsuon kay naglahi ra siya. So, diri ra siya matulog aning wala kaning lugar. Kung dito po siya pikas, dito po siya mausahay matulog. Wasay ulian diri nga balay. Walingon ra gud niya nga isa siya matulog diri. So basko gyapon ang iya panglawas kay daghan man gyapon buhat akong mga pagkaon. Makatulog man gyapon siya safety kay may manghilabot po tinuon. So karon mga idol, halina na ta mo, nakabuy na mano tag 100 pesos. So ato ibayad sa atong utang dito sa pikas kay nakautang man ta gabi. So let's go. Wato tabok ta sa akong pedestrian. Hinahinay na tapok kay daghan sakyanan basig maipit ta. Hinahinay. Kayo sa kaulo kay para makatapok ta ba? Kayutan na rin mo nag ulo. Dagan. Hinahinay ra. Okay. Wara ta na ipit. Simba ko palayo. Okay. Tora akong gusto mga idol. Ako gusto na. Nakautang ko di akuan pansit. So akong barilian karon. Brad, papalit ang isa Brad, bayaran ako tong utang nako gabi. Bayaran ako tong utang nako gabi. Bansing ko tong utang nako. 50 gibali. So kung ganahan mo palit mo kuan mami, Paris na dire. Dire ra makita ninyo sa Caltex sa Capitol Drive, Surigao City. Lami kayo ang ilang kuan dire. Mami o Paris. So kung gusto mo palit, ani ra mo dire. 25 pesos ra ang ilang pares og mami. Lami kay ilang timpla. Yun ani gyud ang akong sudan pag panihapon kaysa magpakuan ka. Anang magluto bitag og noodles, may ayo na makayuti ay. Kani na lang. Mami. Labis kay nig lasa.